Good morning and welcome to my channel. Kusog kayong ulam diri sa mua guys. Dayon wala na lang ko nang halay og bidshed og habol guys kay mabasa ra man gihapon. So karon guys naay naglangi diri nga bata guys. Dara guys oh. Naglangi siya guys ug aha akong tiil guys. Sige siya susunuron guys. Ang diwat sa amahan guys. Ang gawas ta guys kay mulantaw ta sa gawas kay grabe ka kusog sa ulan as in. Araan dua ko kulong. Tulok ko di ay ara. Tanawa ang ulan guys, kusog kaayo. Kusog kaayo guys. Ganina kusog kaayo na karon na kuha-kuhaan na ang kusog. Arang duha. Na nagpakugos ang bata guys. Ako na lang kugoson kay ug aha akong tiil magsunod-sunod man gid siya. Hi baby. Nangayog eh, si Dodong mag-itoy na ako. Si Dodong bayot, nangayog itoy. Akong ihatag niya kay katong liwat ni Kuan. Ang ihatag ko niya kay katong liwat ni Dagon. Itong gamay. Nara o. Igsoon ani PI. Igsoon ani. Kani kay liwat sa husky. Ang amo ang tapad sa balay guys, dira o kanang nagabang sa ko ang magulang kay tagaan po nako siya, hilig po dahil siya og kanang ito ay iro. Moto ginan ako nga tagaan nako siya pating lipayan niya guys. Kay kuan na daw siya iro sa una, namatay daw kuno parte daw niyang hilak. Moto ingon ana siya nga gamay na din ko nga og gamayon ni kay ko ihatag mo te. Tagaan nako siya og kuan. Bye. Kalami sa mangga. Parting unayo sa mangga nilos dia okay patirang duulas ay hang mangga ara guys daghan kaayo og bunga ang mangga ay nanawag si banana kay gitimplahan ko niya og aroma nahutdan ni og gatas magpalit pa ko gatas nya gaulan man Nya ra ko mukuan kay manguha ko bulak kay mo inom sad kog bulak ng alternate guys. Ang isa Pero di siya matulog pakugos ra siya. Ang dagway Tanawan niyo yung dagway guys. Na hello guys, naglangi ko ni mami guys. Naminaw ra ba? Ay sig panguhit diri ay. Pakugos pug ka. No ni ang naliwat sa labrador husky mo pating liwata pati ang kulbo yung dalunggan. Na labrador siya naliwat siguro ang iyang color na husky kay yung dalunggan kuan man kanang yung dalunggan kay kuan man guys kanang dungo man dili man tindog kay kato sibots ang dalunggan ato tindog man niya dungo so sa labrador ni siya dili na siya ang iyang ang na color ang na husky niya is iyang color na ora Hinay na ang ulan, sumugawas ko niya taod-taod kay maglabay pud ko og pupo sa mga dugi agin nasudlag tubig Dayon. Mosulod na pud ko guys kay si banana na dong imo ani igsuon dong. Igsuon nimo dong. Si Dodong sige siya glantas akong gikugos. Ana siya si mami na naman pud gikugos Naigsoon ninyo ni Dong. Sulod na ko guys kay mainam na tag-aroma guys. Nami magkaroon mag-inom og aroma kay ulan-ulan man. Orang duha nagpabilin. Ara ra mo ha. Ara ra ha. Ara. Ang amo ang batang gamay nga galangi. Og asang tiil ni mami gasunod-sunod. Naunsa din ning bataan ni. Nambot og siya ba katong suka ka ganina guys na kanang sagol yuta kay daari man gud kaning daari. Di man gud na ko ni pwede hipuson kay dira magpupo ako ang gamay nga miming kana. Diya siya magpupo og diya pud siya mangihi o sa CR. Pero taga-sagaran ako siya makita magpupo di ana gid mo dili na ko na pwede hipuson kay naanad na siya pupo din ha.
Nya ang kaning mga bataan ni kay makita na ko diha usahay muduol di mungutkot bisag mukaon kaon pug yuta na di po na ko bantayan liwat pud sa ina amahan ni mukaog yuta di pud ni liwat sa amahan. Kay ang maamahan ato ug magkuan na agi yuta gyud. Maminor ba suyan magkitok-kitok ang mata. Asus ay. Ina na morning guys. Ina dayon. A morning guys. Please support my mommy's YouTube channel guys. Na morning ina. A morning guys. A morning guys ba igna ba amor na wala na may hotcake na hurot na ang hotcake kay biskuit ito ga. Mare. Ilabay nga na imong kon dito okay manglabay ko basura niya. Na guys, ibutang sa nato na diha guys. Uy against the light. Isibog sagud ang kuan may kay video. Against the light mag-aroma ta kay init ay bugnaw ang panahon. Dari ba dari? Sayo din ang ulan. Sayo kay nag-ulan diri guys. Nanguan ko guys na ratong aroma. Nanguan ko guys imbis na nanghalay ko ako na lang gipadaplin kay ning bundak man hinoon ng ulan. Ang bata oh. Ani ra ni siya pakugos igyo ni siya matulog akong ibutang. Unya imbis matulog na siya kita niya akong tiilga dagan-dagan gasunod sa kuha. Ay sus, tulog na di ay. Makasabot di ay. Makasabot ay okay nagtutulog na ay sus kasi. Ay ambit na lang ni bata eh. Sleep na. Ikapoy na si mami kugos nimo ba? Sleep. Naminaw guys. Sleep na oy bata. Talangga kaayo. So kuan na ang kuan. Nanay tag-iya usa ang tulo nanay tag-iya. So duha na rin nabilin ani balik katong isa kang bayot. Igno na ko to si kuan kato si Pia dito to yung amiga ba nga naka-adapt ni kuan ba ni bright sa una kay may puto mo palangga. Kato ko ang kuan nun. No? No? Ang heart ano ay ang heart ay palitan na mo ni kitike. Sige magkalintan tiki-tiki aning bataa ay loya aning bataa ay katong multivitamins pang iro ba kay barato ra sa Pacific kada na kay 200 kapin dito ta 100 ra kapin. Kaysa katong tiki-tiki kato kay pang multivitamins mo to pang iro dito siya. Oh guys, yung sandig niya yung naong guys, kinatulog guys. Gadrama ni. Aboy, gadrama ba ning bataa ba? Sleep na. Sige na, sleep. Nagdrama ra di ay ito. Nagdrama ra ang bata. Bina akong mag-sleep na. Wala man di. Cute kayo siya guys sa personal guys. Guwapo kayo sa personal. Ibili namon ni. Dili namon ni baligya. Kay Luoy kay masunod ni mami oy. Mabuntag ka ng makadlawon guys. Mamukaw ni siya kay mutapad. Unya dili nimo kuhaon pad iya jud dakog mayo yang tingog yun nga para mapansin gid siya. Unya ako mutindog jud ko kay sakit sa dalunggan kay mosinggit gid siya guys. Muning taga kadlawon mutapad ni namo din matulog iya mo na pang ibalihin kay bisan unyag makamata ba niya habog-habog binang kutso na mo ikapila na ni nahulog na injury mauna ra bag yung simod or ang ulo loy kaayo. Nga siminto ra ba ang ubos. Kaluoy sa kong palangga eh. Tulog na dong. Dapat si mo mga igsuon dong. Among ipangalan ani guys kay si Junior kiliwat sa papa man eh. Gawal na pong bata. Mga guys, tanaw sa camera. Tanaw na camera dong, anak dong. Na morning guys, morning. Tanaw sa camera guys. Dool. Na. Morning guys, morning. Tanaw ra gud na yang kuan guys. O yang lawas guys, pura buyag kay guys. Pag kuan gyud niya guys, paggawas dako na gyud ni siya. Na pura buyag kay lawas guys. Oh. Liwat kay sa yang papa ning kuan ani. Barog ani. Ang dalunggan lang naliwat sa labrador.
Dili siya husky, labrador. Yang papa husky labrador man to. Ako ni siya kuguson guys, magsayo may manana mo kasi siya gana guys. Oh. Musayaw pud siya. Alangga kay bata bibi pag gani kay kabalo na maglangi-langi ni mami magsudsunod. Nagpakuan gud siya guys, nga dili gid siya magpabaligya guys. Gusto siya mabilin dire. Ang bata namo na palangga kaayo kaayo. Ang bata namo na palangga kaayo kaayo. Mo babay nito lang guys. So guys, diri ra ta taman guys. Ug salamat kayo sa inyong pagsuporta sa ako ang YouTube channel, sa akong mga solid supporters diyan, sa aking mga subscribers. Thank you so much sa inyong lahat guys. Ug amping tang tanan, I love you all guys. God bless atong tanan. Bye everyone.